up mga nega? Nana raw. So, karon no, mag-recollection mi no? Charot. No? Yawa kay no. Yawa no. So, mag-recollection mi karon nga adlaw no, grade 10 tanan. Grade 10 ba? So, nagulat mi sa among teacher o classmates. Okay, mo ato mi sa main. Nari mi sa annex. So no mo na to siya no. Wala pa man dito pa balik. Ay, ito ba rin? So, isa no? So, isa. Mo na to siya, no? Isa. So, no? Mo na siya no? So, what's up sa inyo, no? Igat. Mga kagwapuan, Mga katai. mga kabos, mga kamadam. Yeah. Mo rin yung tagiya sa cellphone. Mga boss, Mo rin yung tagiya sa cellphone. mga kagwapo, I-upload mga ako na kagandahan. i-vlog. Oh! Mga ning species, ang mga ibahin ng buk, grabe ka dako ang eskilahan. Hoy, Howard! Magdari daw mo! Diyos, sige din kayo lang pihin. Tawagan mo ko kanina. Dugay kayo, da. Oo. Do. Baan. Nagabaan. Sa gawas, no? Kay, maado naman sa main, no? Sa main, no? Ay, blood ang maestro, no? Ay, blood. Wag. So, ay sa lang. Ali, Java juice. So, padulong namin sa, ano, no? Ang ano siya, no? Sa main, no? So, no? What's up, no? Ay, up, no? Tsara kay lightning. Oh! Sige, ganit. Yeah, thank you. So, sinaw ka akong ilong, no? Maragila So, now, I'll teach you how to drink. Drink? How to drink? How to drink what? Bebe, 1, 2, 3, go. Dapat. Gago. Oh! Cellphone daw niya. Miss kantarang tag-iya. Oh my God, kagwapo sa tag-iya. Charot lang. Ay. So, now, we will teach you how to tabok. Tabok. Oh, sige, tabok. First, you need to find the pedestrian. You know, Oh, you know the pedestrian? Oh, Yeah, here. that is. Aman, pedestrian. Here. Oh, di ba, pedestrian? So, mutabok na ta, no? So, no, mamatay na kasi kinula, no? Mag-isang gana, no? This is the Pedestrian! Ay, so na, musunod kami sa main. You know, balingit. You know Balingit? This is balingit. This is Balingit. Welcome to our vlog. Ay! So, no, nanami sa main. Walay nagpayong sa mua. This is main. Susan. Ano Susan? Main. This is main. Main. Asa ta ba nila? Hindi nila. Asa ta, uy. So, maadto ta sa guidance. Nay. So, no? Naami sa guidance. Kami tanan. So, nag-vlog. Ikot sa mga. So, no? Nanami dani sa Aviar. Yeah. Dani may mag-recollection. Kuan, Jacob. Wala ba yung kolin sa mamdo? So, grabe ka igang. May gani kay naay, kuan. Electric fan.
Nara mga lovers in Paris. Igit. Bebe, kasalabi. Bebe, kasalang daw, be. Kasalang ba? Isa lang. Ay. Babag sila ba nga? So, grabe kaigang, no? So, mag-record. Ano sa itong buhaton siya? Okay. So, karon no, mag-take over mi sa vlog ni Jacob. So, no? Wala may kabalo. Ilang aircon din no? Wala may kabaloon sa among buhaton. So, naasin ko yung chan. So, what's up, no? No? Mga madam skill, mga Kami sa bossing. ABR room, so mapamigi-buhat ka. Nag-start ang Lagi wala pa nag-start ang mga Madrid. recollection. Yes. Wala pang Madrid. Wala pa daw ang Madrid. Sorry, Madrid eh. Madrid baka na magbuwan sa tuo sa recollection. Ang Madrid, magudog mo itong gakalo, nga taas, gakalo. Mukatawan ako. So, Ay, sa mga pila ko. Apa na si Jake? help mo muna. So, no, nagulat mi sa mga classmate. Ito na, so, mag-Tagalog ko or mag-Bisaya? Wala na, over. Bisaya. Bisaya, amang yun. Kani nga vlog, puro sa kabubuhan, mga katangahan, so, ito sa nang, so, no, pag yan? So, maorat na tanan no, ay sono, wala pa, dahil. Diba? Grabe kami. SPC, Chada Diri, way class. Yes. So, mangita tao sa itong upuan, buhaton. So, wag yun ako nakuha, no? Gago. So, siya si Xing Xing, no? Narika. Mark nga binabay. Then, Magkuanta sa Twitter. So, mga boss, no, guys, no? No? So, mga classmate, no, mauto sila ilang ipang buhat, no, nakurat na lang ko, no, nga. Nag-vlog sila, no, nahilabot sila sa cellphone niya. Gipadayon na lang yun nila, so ako na lang ning i-upload siguro, or dili, salamat sa inyong pagtanaw, og nagtanaw man galing mo, or i-upload man galing na ko ni. And shoutout ko kay Gwen Alexis, kay Jerry Pacheco, ilang Kwan, ilang Chan, ilang Gwyneth, ilang Kiana, tanan na ato nga vlog. And kay sister katong Madre Ganiya ug sa katong classmate ni Jerry na nagpa-shoutout. So salamat kay sa inyong patanaw. So next vlog na ako, kani di man ako vlog. Ilam ning vlog kining ilabot sila sa cellphone. So sunod na ako ani nga vlog 08 kani kay amot lang basta bago kay shoes sa ta mga boss no. So latulati na ninyo ang panghitabo. So salamat kay sa inyong pagtanaw and salamat kay sa 105 subscribers, road to 100k 105 subscribers. Salamat kay sa inyong tanan. Peace out, God bless. Salamat sa adlaw nga inyong itanaw ni na kay gilang pasagdi lang sila. So salamat kayo no. So bye bye.